Good day na to mga kalagan, no. Abril 25 mga kalagan. So natay pagalakon mga kalagan o sabayan na to ang kaila mga kalagan kay imbitado man ta sa paglaag dito sa Panglao mga kalagan, no. So kita na sa ako mga gamit mga kalagan o mag-preparar po ta sa ato ang kaugalingon mga kalagan kay medyo sagbot naman unya kuan mag-prepare ta mga kalagan, no. So before that, so good day na to mga kalagan o happy viewing sa atong kalagan vlog mga kalagan, no. So thank you sa ato ang mga viewers diyan, no. Og shout out niyo tanan. Og so mag-andam sa ako ang kagalingon mga kalagan kay hapit na ang oras kaya mo ang cool time mga kalagan is paghuman o pagpaniud to mga kalagan. So salamat sa inyong pagtambaya mga kalagan og see you this video. Nakahuman naman tag ko kanang preparar sa atong kagalingon mga kalagan o preparar na ato ang mga gamit mga kalagan, no. So magpaabot ta sa go signal sa ato ang manager mga kalagan. So asa na all manager. So pabuta lang mga kalagan ug unsa atong pandagan karon, asa atong padulong ug asa ta maglingaw-lingaw mga kalagan ug unsa atong buhaton, maglingaw-lingaw ba o unsa ba. So mao na ato paaboton mga kalagan ug daghang salamat. So paabutan niyang ato ang video mga kalagan og tiwasan niyo pagtanaw. Daghang salamat sa pagtambaya og daghang salamat po ninyo mga kalagan sa inyong pag-comment, like ug pag-share sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan maski nagway hinungdan. Og daghang salamat. Aras ako, bye bye. Magpaabot ko ninyo sa unahan. So may palis na yung mga kalagan, no. So oras na sa mulakaw ng mga kalagan kaya go signal naman ta. So alay ta mga kalagan, maglakaw na ta mga kalagan. Spotting tana kay may chat naman. So magkita na daw sa shoppers mga kalagan. So daghan na tag ipang gamit mga kalagan. So asa ta o maghinay ta aginod mga kalagan kung asa ta padulong. Asa mo kanong? Asa day damaha mga kalagan padung naman ta mulakaw dia. Nako nakit-an dire artistahin pod ya. O shout out ko ni kuan dia. Unsay kuan mo brad kanang imong page brad? Paniho ko kuan kanang follow sa o subscribe sa kuan kanang Ryan Chin. Ka Ryan Chin day. O day mga kalagan sa nakalimot mga kalagan ako dito gisuon angaw. So ari sa mi sa Panglao kay makita pa mi sa ako manager ato sa shoppers. Una ko ma. Amping. O gabi data may doon sa shoppers mga kalagan, no. So shout out ko sa number 0254, no. Kuya so Leto Sarabia sa mao atong driver karon sa tricycle mga kalagan. So kita-kits sa atong biyahe mga kalagan o sa Gatanaw diha. Daghang salamat. Kita na gyud biyahe ang kuan manager are. Sa nakita namin sa akong manager mga kalagan katago-tago. So kay mag hinahinay pa ni og ngitag sakyanan padulong daw mis Panglao raw. Sana all Panglao. Diara ta. Libaong. Oo. Itom. Idol. So, diara. So na nato sa parkingan mga kalagan. Saka oy. Agi ko gamay.
ug sa diha mga kalagan nakaabot na ta diri sa kuan Panglaw mga kalagan no, sa lugar sa akong usa ka barkada mga kalagan ug uyab sa ako ang manager mga kalagan no. So diara si Madam ug naaman tay nakita dito sa unahan mga kalagan nga mga rider mga kalagan. So nakaila rin nato mga kalagan gisangpit ta og diara. Mo na ni ang kay nila diri mga kalagan ang mga karne ug si tatay ang amahan sa ako ang barkada o ang tagbalay mga kalagan no. So sulod mi diretso kalagan. So diyan na natin mga kaila dire kay magpa-shoutout kuno sa silang shoutout o mag-shoutout ani mga kalagan. Uy, shout out ko sa mga ex diya. Alagay! Ikaw boss, usay ka shoutout mo boss. Ari sa kuno siya onya ra kuno kanang timpla na kanang tanduway ug kanang corridor. So mga kalagan, so shoutout sa iya ko ng mga ex. Oh. Bila na sa dapit. Sige, pasakiti kay daghan mo ma-shoutout. I-reveal ko nun name, i-reveal. So, shoutout. Ang nga na to, boss? Jason dahil Jason. Jason. So, ag-ex si Jason, bantay mo, ma-reveal mo po. Oh, shoutout ko sa mga tao nga mitabang mga kalagan no, sa pag-ukay o pagkuan ani at ilang mga putahe mga kalagan kana mga kalagan hinilisan na kayo humba nila mga kalagan og si Jason may gatirada ang mga kalagan og katong isang kauban nila mga kalagan. Sa dihang ready na og naluto na ang hinilisan mga kalagan pa pwede na siya timplahan para adobo or humba. Diha mga kalagan no, so tamang tan-aw lang po ta og tamang kuan kanang enhan mga kalagan sa ato mga matabang mga kalagan no. So maora ni ato ang video mga kalagan ug daghang salamat sa inyong pagtagad. Og love you all. See you sa next vlog mga kalagan sa unsay mga kakulian o kanang lihok nato dire sa Panglaw karon no. So are sa ami. Busy ay tagbahay kay kakuan. Si manager oh, gadayon ko silyo. Og guys sa mga kalagan og daghang salamat ninyo diha. Love you all.